Alright guys, for today's video is mag-build ta og 15k worth of system unit or PC. So yes guys, tinuod na 15,000 worth of computer set na AMD Ryzen 5 5600G. Naka 16 gigabytes of RAM, naka NVMe, naka true rated power supply, and then naka gaming case. So yes guys, mao na atong build karon. So kana ato nang ginataod ng ato ang CPU, then gibutangan natong thermal paste. Then next is taod na nato ang iyahang CPU cooler. So kani siya na CPU coolers guys is mo ni iyahang pakapin sa ato ang processor na AMD Ryzen 5 5600G. So guys, kung mangutana mo kung pwede naman na siya mag-gaming kana siya nga set nimong 15k sir. Yes, pwede na siya mag-gaming bisan pa og wala na tay install diri nga graphics card. Kay na-try na nina ko og dula before katong na ako gi-build sa unang mga panahon nga computer. So nakadula ko NBA 2023 or NBA 2K23. So karon diri guys is ato nang gipagawas ang ato ang casing, and then atong power supply guys na true rated 750 watts is naka-install na dahil sa ato ang casing. Na-install na nato before, so kani siya ang ato lang gina-test, ay ato lang gina-connect ang ato ang mga cables diha para ma-test nato ang display sa ato ang unit. So kung display ba siya, nana ko mo build guys, ipa-display na ko daan kay para ma-testing, makita na to kung ni-under bigyo siya. So ato na siyang ipa-on kana, nakita na to nga nagsiga na ang LED sa ato ang power supply. So meaning nag-on na siya. So kana siya guys. Nigunit na ko sa akong keyboard, ibig sabihin na nanatay display. Nakita. Alright. So mao na ni siya guys ang ato ang unit. Makita na to mo na yung CPU cooler. So tara, ang iyang display makita na to. Una ang iyahang BIOS, nakasulod na sa iyang BIOS. Makita na to diha ang iyahang brand sa iyang motherboard, tuara. Okay. Ang CPU frequency sa atong unit, og mo na ni guys ang after na to ma-build ang atong computer. So mo na ni siya guys. Nakita ninyo ang NVMe kanang nay nag-blink diha karon na red. Mo na siya to ang NVMe na storage. So wala tagagamit og SSD guys. Kay si SSD is papilit lang siya diha bisan asa, so dili ko ganahan no. So mo na siya NVMe akong gigamit. Plus natay hard drive diha. So mo ni ang iyang true rated bronze na in-play power supply 750 watts. So kana siya guys. Kung interested mo, just PM me. Alright.